Chat. Lagot ko, bangalan niya. Aday! Balik kayo na. Ay, Ha, lagi. ay. Go, Grace. Aday! Ayo. Pabuntis kay Glaen, ako imong kuya. Tama oh. Kasakit. Sakit kayo. Samis dodong. Munal mamutilya. Kung dili pagani ka mo balik sa kuya Grace. Pay mawala ko. Oy, pre! Kasi paglabay dia ba? Kaya maigo ta dere. Labot. Unsa man day problema din mo, pre? Biyaan ko, pre. Wa ko kabalo, buntis na dahing bayhana. Maayo ane. Ay, mana ya? Chat. Chat. Lagot ko, bangalan niya. Aday! Balik kayo na. Pre, pasigma. Piksan ka ng botilya, oh. Sakit ba kayo na? Di na ko malutlag sakit. Ha? Tanang kasakit yang gihanok Grace akong kasing-kasing nga kanang botilya mahadlok ko ana. Saman? Ha? Ha? Ayaw, pre. Ay, Hawa dia. Ay. Hawa pa kay nag ayaw, pre. stress pain ko ha. Ayaw, pre. Mapiksan ta ba? Mapil ko. Ha? Ayaw. Mapiksan ta ba? Ha? Ayaw. Ha lagi. Ayaw. Ayaw, lagi, pre. Bi, tama na na, bi. Imuha ning tagay. Pre, Imuha ning tagay. Dili man to kung mainom ba? Imuha. Tama to, pre. Imuha lagi na. Maton ra sa inyo, dito ta matulog, tra. Di ka may naman eh, ha? Ako inom. Ha, Jimmy. Ambot aso, naglatagaw na po. Tara, uli lang ta. Tara. Ah, una na dito. Una na dito. Una na. Sige, pre. Pasagda lang sa tiga kay kabalo mong ko nga nasakitang gid ka. Nya atas ako. Dito. Pagtaro, pre, unsa man ang kalitra kag Aka na. Unsa man is dudong? Straight naman sig inom. Tambangga to ning batakit. Di mo na maayo na. Brad. Sige inom, Brad. Di na maayo, makasakit sa katawan. Sa ingon makadaot ni, ha? Sig makadaot ni kay wala ka. Hawda. Kamo to ka sa dili, makadaot jud ni ambi ni. Labay na. Kung makadaot na, ay kung sundi ha, muli na ko. Salamat ni ulit. Tiwasom ko inom sa balay. Mahalom bi aniyo.